sa mong balay nagluto. Nagluto mi og kuan. Nagluto mi og inon-on. Tara ikaw. Is nagluto mi og inon-on ganiha. Tad nga kuan. Then nagdilongag na mo is among nilong is mais na bugas. Diri siya giluto sa among nag-uling na may ganiya kay bukalan na kay para makuan ba malaphawan ang kalaha. Kay nag-uling ra may ganiha. So mo to. Among panihapon unya is panihapon may inon-on ang among sudan unya. Ay pasori diri tuod oh. Ipas sa pagsabi ko ana kaon mo sa mga kuan sa mga lang kaon niya okay. May ipasudan nila bulan nga gipalit atong miaging adlaw kung ano dayon dagan ni og noodles di ko tigkaon aning noodles kay processed food man. Dayon ang may bulad. Hindi ng bulad kay masyal appetizer. So maura to magmanyapon mi unya. Ay kilang. Tara ang bulad sa among gipalit din niya. Dami bugas ang gipalit. Bag ulam na gipalit gani ang bugas kay nahurot ang bugas kaniya. Then mais among ipalit kay wala pa may kapit humay bas ni unya ugma ka. So maura to good evening sa tanan.